O karon nasa pikas linya si Gael Akay sa iyaha nga report lambigit sa gitawag nato og update sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. Gael Akay may buntag bural. Daghang salamat ug maayong buntag. Nakatalaw 8 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental, human nakadawat og bagong swab results nga nagpositibo sa maong sakit. Base kini sa report na giluwatan ni Provincial IATF Ground Commander Dr. Lian Estacion kagahapong adlaw Enero 18 tuig 2021. Dapat niini ang natala dito sa lungsod sa Baco nga puros close contacts sa part-time teacher o kawani sa gobyerno nga kaniay lang nagpositibo sa sakit ni COVID-19. Laing duha ka nagpositibo ang natala diri sa Dakbayan sa Tanhay, usa ka umuliay nga OFW ang natala dito sa lungsod sa Santa Catalina ug usa ka locally stranded individual kun LSI ang natala dito sa syudad sa Gihulngan. Samtang subo nga balita, nadungagan og duha ang nakabsat sa kinabuhi tungod ni ining sakit nga COVID-19 ug kay natala sa Dakbayan sa Dumaguete. Ang usa niini taga barangay Piapi ug ang usa taga barangay Pagakay pareho nga naay comorbidities ug si Dr. Dylan Estacion mismo ang nikumpirma niini. Dugang detalye ni kabat na sa 1214 ang kinatibukang nagpositibo sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Oriental. 34 niini ang naputluan sa kinabuhi ug 961 ang nangaayo na ug 219 ang kasamtangang nagpositibo ni ining sakit nga COVID-19. Umong kadto nakuha na nga balita sulod sa 24 oras sa dili pa may pagpaminaw ni Tanhay City Vice Mayor Donil Salva o ni City Councilor Dick Salva o Barangay Councilor Erwin Salva, ni Pamplona Councilor LB Montes sa Tolentino ni Sir Giselle Ramirez ni Sir Crisanto Perez Jr. sa lungsod sa Pamplona. Kini nga balita tod kini sa Sukang Hawod, the pride of Pamplona sa Love of Bubu nga nahimutang sa Mabini Street, Barangay 2, Tanhay City sa Alcasi ang alkaline-based vitamin C o sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule kung mapalit sa St. Teresa Pharmacy o sa mga suking putika. Alang sa programang Atrak Kabalita 94.3 City Line FM, serbisyong publikong walay pinis. Ano ka diri sa Dakbayan sa Dumaguete kini ang Atrak ang correspondent kay Lakay may buntag na natutunan. Serbisyo publiko wala ipinili ang Atrak Kabalita 94.3. Laing nga lokal nga balita tungod sa pagtaas o pagmaba sa aktibong kaso sa lalawigan sa Negros Oriental. Ilabi na diri sa syudad sa Tanay adunay pipila ka mga aktibong kaso sa COVID-19. Ang mga opisyal sa sakop sa syudad sa Tanay kanunay kini naguna-una sa pagpangandam sa pagigpatok sa kagaw mo ang COVID-19. Si Kapitan Cristito Tito Radan sa Barangay Ubugon ning syudad sa Tanay mibutyag nga kanunay kini nagitutukan ang COVID-19 ilabi na sa pagsunod sa mga health protocols. Ani ang pamayag ni Kapitan Cristito Tito Radan. Jong, may buntag kami niya. Salamat sa pag-ari po ninyo para po makita po makapaibalo po sa katawhan. Nga karong ko naggikan pa dyan sa 2020 last year o hantod karon. Sige rin yung taga-monitor aning kuan mga COVID-19. So naay mga quarantine na apoy i-swab nila din dadon sa kon although ato gayong sakyan na may gamiton jud pagpaingon sa dito sa area nga ato sila i-swab. So karon natay COVID-19 upat ka po nga gi-quarantine although negative ang sila kay nakasalimuang man gud sila og katong kampod na nasa origin. So gi-quarantine ron silang upat ka tao uban na silang mid nas ni siya nasa Luyupos barangay na iyang kuan sa iyang kauban na positive man so mo nang gi-quarantine sila. Si Barangay Captain sa Barangay Ubugon Kapitan Cristito Tito Radan. Samtang nagtingkagol sa halwa sa kapulisan ang usa ka lalaki human na sakmitan og usa ka pakete nga gituwang shabu. Mga alauna 5 ang takma sa hapon kagahapon adlaw Enero 18 sa sitio Luboy, Barangay Tugastan, High City, Negros Oriental. Ang giaresto na ilang si Anthony, 35 anyos, minyo o presidente kini sa maong lugar sa naasoy nga sa unahan. Matud pa sa report nga ang mga elemento sa kapulisan nga gipanguluhan ni Police Senior Master Sergeant Vicmar Cornez kauban si CDU upos usab sa pagmando ni Police Major Jul Muhammad Hamire kauban ang taga-PDEA. Ang suspitsado ang napalitan kini sa nagpakarokinong nga police pusher buyer gamit ang 500 pesos sa work money nga may resulta sa pagsikop sa suspetsado. Nakuha sa kaniya ang duha ka transparent plastic sachet
nga adunay gituuhang shabu nga muting matini og 0.10 gramo og mukatidad og 680 ka pesos usa ka 500 pesos na mark money. Ang suspetsado ang gidala kini sa buhatan sa kapulisan sa dakbayan sa tanay og gihawla og pasakaan og kaso sa Republic Act 9165. Daing lokal nga balita tungod usab sa pagpangandam sa pagpalit sa bakuna sa lawigan sa Negros Oriental. Ang membro sa Junta Provincial nga nagkulo kabildo kung unsa gyud ang imbuhaton alang sa gahin nga pundo para sa bakuna. Yani kung ugaling adunay ma-purchase o mapalit ang mga bakuna, matod pa nga dili gyud malukop ang pagpalit sa gobyerno ang baksin para sa COVID-19. Matod pa ni Second District Board Member Islao Albiolami klaro nga dili mapugos o voluntaryo lang ang pagbakuna nini. Apan kung ang tao mausab ang una-una nga sila magpapakuna next year, adunay reaksyon si board member Islao Albiola Lambigit. Kasi nga, it's not for me to speculate na magmahay. Munigiyon ako, it's a continuing, bago mo siya. But if you talk about other medicines na mga kumbaga tested, proven, kani siya, it's just speculative nga mingon ta nga bibi magmahay masin na mga side effects. These are not factual kay wala pa man gyud siya bago pa. I think ang vaccine karon siguro mga barely 1 month pa nga nag-start gyud ang vaccination. In fact, may mga reports last year, but it is not yet concrete nga that would somehow makaduda. Kaya wala pa man po yung mga adverse reports about this vaccine sa ato sa Pilipinas. So, ang ato rin is that voluntary man unya ang plano gani sa atong nasod, hindi man gud makaya matagaataran. I think 3-year plan nila is 60 to 70 million na mapunahan. So, we still have more time if you are kung galantaw ka hindi ka sigurado, then you have to wait your time to be vaccinated. Kung isakto na imo nga kung pag-abot sa timpo nga gusto mo na pa-vaccine, wala na libre. Kay I think in the near future siguro this will be put into the market for commercial purposes. Kiring board regarding sa Si Second District Board Member Islao Albiola. Sa atong detalye sa ato ang regional news, ang hatod usab kini sa Alcasi, Alkaline Vitamin C, nga mapalit na butikag parmasa sa inyong lugar.